O karon binalikyat kita dinhi sa may SMC GK Village sa Barangay Balubal, Cagayan de Oro City. Atong ila-ilahon kining usa ka charcoal portrait artist. Anya? Maayong hapon na may gabi may buntag sa tanan nga naglantaw karon. O ganiya ato nang makauban ang usas mga nakita nato nga makabilib nga talento labi na diya sa pag drawing. Nakara ato makauban si Romel Chavez. Rom, unsa bay nickname mo? Romel or Rom? Sabay napa kay nickname? Asa ako ang nickname din sa balay, Romel or Mel. Anak ko sa eskwelahan, Chavs lang mga tawag ko, mga apelido na ko. Umuran ang kasagahan tawag sa ko agad. Sa diyan muna ako nakita kini mga drawing nun, naka-believe ko mo na rason nga ni-unheaded mi dinhi. Pero pwede ba nimo mahatag ang background kanus-an nimo ni na-discoveryhan nganong nga nakabalo ka nga naa ka ani nga talento? Na-discover na ko akong mga talento at grade 10 ko. Nagsugod ko itong grade 10, nag-drawing ko mga anime, muna akong sinugdanan. Then pagka grade 11, nagsugod din ko ka ng mga realistic nga mga drawing, kasama sa mga tao, nanana na yun. Then pagka grade 12 na ako, nag-stop din ko. Then pag first year college na ako, nagpadayon na dayon antod karon. Pero nabay tao nga nag-inspire sa imuha? Or kinsa ba'y pinakauna po nga tao nga nakadiscover nga naadi ka ani nga talento kay usahay manggod pag natay talent kita makasulti bang uy talent din ako ni kinahanglan pag laing tao kamoy makasulti ani iya sa imo. Sa una, hilig lang yun ako yun, wala ko ka ng plano nga mag-income o mag-imuon ako sa source of income. So doon naman to'y ka ng kailan ako nga nagpa-drawing. Siya giuna nagpa-drawing ako, iyang nabayad na sa ko is 300 pesos. Kuwanto siya ka ng long size nga bond paper, mo itong gamit na ako. Pinakauna na ako nga commission. Then hantod sa daghan na nakabalo, din ako siyang gi-kuanan kaya paubsan kay kanang nakwan sa kan madlok lag kwan ba kanang tawa na ang rest bitaw kay ang minimum biyayad sa portrait is 500 pesos. So akong gipistingan na mo 500 ko moatras mo sila akong gi paubsan himo na akong 200 pesos per head. So din atong time nga kwan na mo last year nami kanang field trip, so wala koy kwarta gyud adto. Akong gihimo adto, nag-post ko sa Facebook kung kanang 200 pesos na lang per head ang akong portrait. So ubay-ubay pod ang nagpabuhat adto, so dako ibutong tabang kay nakauban jud ko sa akong field trip kay naka-income ko ato pinaagi sa drawing. Sa usa ka adlaw tag pila pay mahimo nimo? Sa karon tungod kay eskwela ko man ko, dili man kay kanang taas yung free time. So kung na ako'y free time, magbuhat lang ako kadyot, then buhat na po sa mga activities. So dili gid siya isa kadlaw magbuhat na akong isa ka portrait usay kay mabda ng 3 days or 1 week, depende sa ilang ipabuhat. Kaning nga magsugod na kano sa imuhang pag-drawing, unsa man ni automatic na dili ka musipyat or na mga higayon nga musipyat ka murag maingon na to nga invalid na noon? Lagi ko higayon yun nga, daghan yun nga higayon nga masipyat yun ko sa labi na sa pag-layout kay ang ginagamit na ko is kwan siya ang grade. So nagbuhat ko ka ng grade, din ako din siyang trace din na yung outline kung saan kapante mo na yung mga box din una akong ginahimong guide, ginasubay lang ng mga outline din na usay kay masipyat ko sa paglantaw sa guide muto nga mahiwi siya. So ayaw pa na ako mabantayan kung medyo tas-tas ang magi, so dako-dako na po ang ma-erase na pod. So ang isa po na ako ka ma-encounter po nga error is ka nang magsingot ang kamot. Isa po na sa pinaka-kontra yapon kay magsingot yung kamot niya pag kuhanin mo sa pag move mo sa imong kamot na makampat ang kanang kuan charcoal, so lisod kay reason kay basa-basa manggod.
So lain na yung bisyak agi noon mo yung pinaka kwanjud nga error yun ako. Ika, pwede ba na po may balaan kung sa usa ka bulan pilay pinakadako na nimo na income no so far? Sa kuan sa isa ka bulan or nagitoy isa gito siya ka semana nang nabuhat 7 days. Duha mi adto nga time so join mig competition. Dili to siya kaning charcoal portrait, kuan to siya mural art. Nagwalan nyo kana nasa mga wall nga dagko nga arts. Muna mural art. So join mig competition sa sa Ayala. Then ang mga participants ato gikan sa Misamis Oriental ug Cagayan de Oro. So dako pud ang pasalamat kay na kuan mi ato nga second place. So among na kuha to nga premyo 17,000. So amo din tong gitong nga. So nahimo to nga tag 8,000 ming duha. Then ato pong niaging bulan mga October. So naka kuha po ko atong income po ba atong sa kuha lang to isa ka bulan naka-income ko 2,000 sa isa ka portrait. Okay, family portrait man to siya. 9 ka heads sa isa ka portrait. So tag 200 heads man gihangyo niya. So pan lang nagihangyo niya og 2,000. So ako daw po itong nakuha sa isa ka bulan. Nahibalaan po na ko no nga while naghimo ka ni imong talent karon kay eskwela po ka third year college na kaon sa kitibong kurso sa imong nga pag-eskwela. Ang akong kurso karon na Bachelor of Agricultural Technology. Eskwela ko din sa UCP Balubal, third year na ako karon. Then kamulo kong eskwela kung nakoy free time, magkuan-kuan ko mga portrait, so mag-post ko sa Facebook kung kitay gusto magpa-portrait. So para pod nga nabukoy pang balon, pambayad po sa eskwelahan kung na mga amutan. Nahibalaan po na ko nga city scholar ka, no? Kung mingon tag city scholar, di na basta-basta, no? Nga kailang di kabalog yung kuana kay daghan po kog mga kailang nga city scholar, no? Dapat ang grado diya maintain na tod gyud sa po nimo nga nakasulod ka ni pagka city scholar. So before ko nag-graduate sa senior high, sa grade 12, no, nag-post naman tong sa City Hall nga open na lang application sa for city scholar. So nag-apply ko to kauban ng mga barkada. Tako po salamat ito kay sa 5 na magbarkada, isa kay wala na dawat ato pero o 4 may ang nadawat. So ako salamat nga daghan mi nadawat ato. Then tako po salamat ato kay sa kuan sa lower grade na ako sa sample sa grade 10 padung sa elementary wala gyud ko na honor. So pagsulod na senior high dito ko na honor timingan po nga pag-apply po na ako sa city scholar nga dako po ang average mo to nga nadawat. So mo to nga antod karon nga ako ging paningkamutan jud nga naging ma-maintain jud ang grado kay isod ga kay nga i-maintain ang grado labi na nga daghan kitag buhatonon labi na pod na dungag pod ang sa pag-drawing baka pod nga makadungag pod income. Pero kini nga ni no nga income ka karon no, pinaagi nimo ang talent nag-eskwela ka. Pero nay mga time nga mura og maluya ka. Kung nay mga time nga maluya ya kung gusay sa magsay sa eskwelahan, maluyahan ko sa eskwelahan tung sa daghan kay mga buhatonon say pod maluyahan na pud ko mag-drawing. Nga pila lang ka minuto na drawing kapuyan ako na pahulay. So pila na pud ka days ayaw mo balik na pod. Muna ang po sa maluyahan lagi tungod sa mga activities sa eskwelahan. But so far no sa imuhang mga nahimong kliyente tanan gid positive ang ilang feedback diha nimo. So far man po nga akong na-encounter akong na mga client kay ilang mga feedback sa ko mga positive gid kay kuan po nga nang barato naman siya akong ginapangayo sila dili man kay kanang mahal niya. Ako kung paningkamutan nga masatisfied sila mo gyud akong isa ka goal basta na ako'y kanang client. Unta nga kuan gyud sila masatisfied gyud sila sa akong arts. Kanipod nga magpa-drawing sa imuha, ikaw ang mag-demand sa presyo or nahigayon nga depende na lang sa imong nga client kung pila ilang ibayad? May mahigayon gyapon nga ang client mo demand kung pila ilang ibayad sa labi na ang kanang school project dili kay ko demand sila kung pila gyud ibayad labi na kay dili man kay kanang pang-displace lang balay ang mga school project kay say kay kuan naman na dito mabili naman sa eskwelahan so dili gyapon din mapuslan pag human og pasa. So mo na akong giikuan sila nga sila na bahala kung pila nila ibayad. So nay kasagaran madawat na ako kay 200 below na gyud. Pinakagamay na po na madawat nga 50 pesos. So pinakasayo na po na siya nga
magpa-drawing. Luyo nining tanan niya mong ginahimo no, nag-eskwela ka na nakay ka sideline ka ni mga talento pero unsa gud ay imong nga pinakapangandoy sa kinabuhi? Sa mga pangandoy yun ka ang labi na nana ko sa college. Gusto yun yapon yun ako nga malampos din ako ng kolehiyo yun, no? Para po nga ang ako pong kurso unta nga makuha po magamit na ako sa umaabot na panahon nga dili iya po siya masayang. Nakasulod nung sa kurso nga wala na ako nga i-expect ba nga kanili akong kurso pag-abot na sa college. So ang muna akong pangandoy karon na nga unta magamit ang akong kurso pag-abot sa panahon nga mo graduate ko. Siguro karon no, aghata na lang ang ato ang mga galantaw karon para sad nga mo magpa-drawing sila sa imo o siguro ug uban pa nimo nga mga kaning gustong isulti ngadto sila. Mayong adlaw kaninyong tanan. So ako si Romel Galibot Chavez, usa ka artist ni Barangay Balubal. So ako kamong gihangyo nga unta maengganyo kamo sa akong mga binuhat, no, mga drawing. So ang akong presyo sa akong drawing nag-minimum na siya sa 400 pesos na karon, no. Isa na ang size niya na is A4 size, no. For solo 400 pesos. Then pag duha mo kabok or sample couple 500 pesos na siya. So ang pinaka dako na to nga kanang paper kay 10.5 inches 10.5 by 15 inches, no, 500 pesos na ang solo. Then pag duha mo kabok 600 pesos. Sir, no, pasalamat kini sa imong nga gitamit no, nga istorya sa imong kinabuhi sa mga programa. O karon dawatan no kini among gamay pahalipay o gamay kay na kay medyo pitos pa. Sige, salamat kay sir. Daghan ko yung salamat sa inyong pagbisita din no, kay bisan no dili maayong panahon no, kay bisan gataliksik ibisita gid mo din sa among lugar aron ma-interview ko. Dako yung pasalamat nga inyo kong naila, inyo kong giinbitar sa inyong programa nga ma-interview ako. Isa po ni siya ka pribilehiyo nga maila po ko sa ubang tao po nga aduna di ko'y talento ngay nani. Unta po na kamo mga katawhan dito sa tuwang barangay, sa tuwang lungsod nga unta mag-message mo sa kwa nga magpabuhat. So dako na po yung tabang sa kwa labi na sa pag-eskwela. Mo to daghan kayong salamat kaninyo. Daghang salamat sa mga buot magpadrawing ngadto kang Romel. Mahimo ninyo siyang kontakon sa iyang number, cellphone number nga makita sa inyong screen o mahimo sabi niyo siyang i-message sa iyang Facebook page nga makita gyapon sa maong screen. Og hangtod sa sunod higayon palihog sab no, paki-share nining maong video o paki-follow sa mga Facebook page. Kini na lamang si Zen Kahato. Sa kanunay, itangad tuo ang pag-asinso ni Muhigala, pag-asinso usaba sa atong nasuna. Buot sabton, kung tabangan nimo ang imong kaugalingon nga moasinso, sa malawang nga mitapang ka nga moasinso ang Pilipinas.